Ug dili lang ang nagadaot, apil po ang nag-impluwensya sa paghimog dautan dinhi sa yuta. Kinsa man na, walay lain mao si Satanas kiyawa. Apilon kinagbuon ni Jehova aron di na siya maka-impluwensya dinhi sa gipuy-an natong yuta. Ug apil na ang mga tao na nagahimo og dautan nga mga buhat dinhi sa yuta. Kanang mga tao na dunay hapog nga tinguha nga gubon ang bukid kay aron makakwarta og daghan, kada nga tinguha apil na sa wagtanon ni Jehova nga Dios. Mao nang makapalipay kaayo kini nga pasalig na ipasiguli unya ni Jehova nga Dios ang mahimong maayong yuta unya, mahimo na unyang paraiso. Unsa man ang paraiso? Atong tan-awon ang ikaduha hulagway. Palihog ko sa palihog pamalandong nga mga higala o mga kaigsuonan ang paraisong yuta. Imagine nga kung ang imong basakan karon minus og abot o di ka wala gi abot tungod kay daghang mga dangan o di ka tungod sa nagkalain-lain nga panahon. Imagine na unya sumala sa giingon sa Biblia sa Salmo 72:16 kung asa ang border sa imuhang basakan. Ingon ana, dito taaman ang kadagaya sa imong bunga. O nang di na ka problema sa paraisong yuta, nga kung ang imong basakan failure karon dito, dili na failure, mahimo ng abunda, mahimo ng dagayan. O gawas ana kung nagproblema ka sa imong tubig kay dunay hugaw, dunay sistok na nakakontaminate ni anak. Pero dito sa paraisong yuta, di na ta mabalaka nga makontaminate ug hugaw ang atong tubig. Kay hinluan na ni Jehova nga Dios ug maay makapalipay mga kaigsuonan. Sumala sa Isaiah 33:24. Di na ka magbuod kung mabalaka sa paraisong yuta nga kung unsay imong ibnon sa imong maintenance sa imong high blood ug sa imong kolesterol ug sa imong diabetes. Di na ka magkinahanglan og maintenance dito. Di na ka mangita o manghilotay kung kinsay ipahilot sa imong likod nga nagsakit sa imong hawa. Di na ka magproblema na kay apil na sa wagtangon o ipasigulit ni Jehova nga Dios ang higpit nga paglawas sa mga tao. Kung doon na kay membro sa pamilya nga sa pagkakaroon nga dili makalakaw sa ligi nga sa umaabot, makalakaw na. Mo na report nga mabasa nato sa Isaiah kapitulo 35 versikulo 5 ngadto sa 7. Kung doon na tayo mga membro sa pamilya nga dili makakita karon nga gikan sa pag-anak, ipasaligan mo ni Jehova nga Dios nga iya ang buttangon. Na-imagine ba ninyo unsa kanindot unya ang kahimtang nga bation nato? Di ba malipayon? Kung na-imagine ba ninyo unya kung unsay himuon ni Jehova sa mga nagamatay natong minahal sa kinabuhi? Iya nang uhion pag-usap. Dili ba makapalipay kaayo nga imagine nato nga dindot kaayo unya ang kahimtang sa yuta ug ang kahimtang sa pisikal na panglawas sa mga tao. Di na mo mabalaka mo inom og daghang food supplement kay amon mo taas ang atong kinabuhi. Di na mo magproblema dito kung asang hospital o kung asa tawagitang kwarta aron makapalit ta og tambal. Wala na gina mga higala o mga kaigsuonan. Kay si Jehova nagpasalig nato tungod sa iyahang pagkalabing gawhana, kaya kita niya himong anak ka. Salamat kayo sa picture nga ipakita. Kunya, imagine nato sa paraisong yuta, wala na tao nga nagahimo o pagdaon sa atong yuta. O wala na po'y nag-impluensya nato. O wala na ang tinguha nato nga dili hingpit. Nagpasabot ni nga dili na ta makasasala dito sa paraisong yuta. Mapahigawas na ang atong napadulod ng mga sala sa utang una natong ginikanan ug labaw sa tanan. Makakuha na to kunya dito, ma-enjoy na to ang tanong lalalangan ni Jehova Dios. Wala na nang tinguha sa tao karon nga kaugalingon ray hunahon kanang giingon nga hakog ba manang mamintaha sa usawa mo na gihimo sa mga tao sa kalibutan ron nga mamintaha sila sa pagpungkat sa bukid kay aron
daghan po sila og return nga income. Kunya ang luoy kanang lugar nga kanang naguba nga kabukiran ang baryo dinha nga nagpuyo ini kusog ang ulan. Kundi manggaling malandslidean, matabunan, mubaha, di ba? Mo nang ma-imagine na to niya kung unsa kanindot ang kahimtang sa atong gipuy ang yuta karon. Ug aron bukos na nga matuman nga saan mihihuman, doon na siya gisaad nga motabang nato sa paghimo ni anak. Kinsa na ang tubang anak, mga higala, mga igsoon, mabasa nato diha sa 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 13.